Sa ngalan sa lungsod sa Loon, mainiton nga pagdawat sa atong gobernador, kuyog sa iyang mga kaubanan sa Hunta Provincial, si Ricky Masamayor o mga ubang opisyales. Atong gikalipay ang pagbisita o pagsuporta sa probinsya sa Bohol ni Governor Art Yap. Ibuhat ang tanan para marespondihan ang atong mga panginahanglan kay naapektuhan man kayo kita sa COVID-19. Para na ako ang mas importante, atimano na ito ang atong mga katawhan. Ang importante sa karong panahon, siyempre makitanta sa atong mga katawhan. Di na ako gusto na sa panahon na natay problema, nakita ang inyong gobernador diri sa atong isla sa Kabilao, sa Sandingan, o sa Loon. Mao nga, ibisita mi ni Mayor o ni Board Member diri, at least ipakita sa mga tao kung asa ang among dughan ng among kasing-kasing sa mga tao gihapon. Sa karong adlaw natay i-distribute na bugas. Kay baw na ako na para sa kadaghanan na kung tabang na ang mensahe gusto po nato na ipahibaw sa mga tao. Bisan pa ang kinabisihan sa karong natay giadto mga problema, ang ato mga opisyal magpapilit sa kiliran sa atong mga katawhan sa karong panahon. Nagkatagang salamat na po.